May suspek na ang Lapu-lapu City Police Office sa linog pagpatay sa 16 anyos nga dalagita sa Barangay Bangkal, Lapu-lapu City. Samtang Regional Advisory Council mitanyag og 100,000 pesos sa makahatag og informasyon o kasayuran sa posibleng nahimutangan sa mga suspetsado. Si Luan Mirondina sa report. If you will ask me, mayroon na ba tayong suspect? We have. As to how certain we are certain. How, I will tell you later, as soon as makuha nato. As of now, if I will speak on about that, it will warn our suspect. Limitado ang kasayuran nga gibutyag ni Lapu-lapu City Police Office Director, Police Colonel Limuel Obon, kabahin sa mga sospek. Apan iyang giklaro nga base sa ilang nakuha nga kopya sa CCTV, haduol sa simbahan, masabtan nga wala pugsa ang biktima pagpasakay sa motorsiklo. Sa CCTV footage na nakuha, moto nga the subject actually for confirmation pa talaga nga may ingon ato ang hitsura ni sa kayong motorsiklo, and then gisandwich siya kumbaga. Pero subject pa na sa confirmation. That's why we need more footages. Dugang pasabot sa Lapu-lapu City Police Office Director nga ang nakuhang underwear, ID o ubang mga gamit haduol sa crime scene dili iya ni Christine o posibleng paagi lang kadto sa mga sospek aron paghatag og kalibog sa identity sa biktima. Samtang ipahibaw usab ni Obon nga mitanyag ang Regional Advisory Council og 100,000 pesos nga cash ngadto sa makahatag og kasayuran sa identity og nahimutangan sa mga suspetsado. They will be giving 100,000 pesos cash to anybody, kahit police yan, or military, or even media, who can give us information, vital information that will lead to the apprehension or the arrest, identity na lang, of the real culprit. Samtang si Lapu-lapu City Mayor Paz Radasa, personal nga miduaw sa Banang Pardillo og Silawan, aron mutunol og hinabang. Ang dakbayan mo'y moabaga sa pagpahiluna sa patayng lawas sa biktima. Nagduno lang ko personally, nya ang grupo sad sa kababayenan naghatag pud sad. Ang ato lang doon na sa makalihok-lihok sila, but not more or less ang sa dito during sa haya at imanon na sa syudad sa Lapu-lapu. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.